Gidaog-daog sa China Coast Guard ang Philippine Coast Guard, resulta sa katawanan nga mizap sa USA kabagon nga insidente nga nakapukaw sa katawanan ug kawalay paktuo. Ang Chinese Coast Guard najimo sa USA kabuat sa dayag nga pagdaog-daog batok sa Philippine Coast Guard, apan nakita ng ilang kaugalingon nga nagatubang sa USA kawala dama ug makaulawon nga katalagman. Sumala sa mga tao, USA ka barko sa Chinese Coast Guard and midual sa USA ka barko sa Philippine Coast Guard nga nagpaygayon og mga ersisyo sa jilalizan nga kadagatan sa South China Sea. Ang barko sa China mizulay sa pagadlok sa barko sa Pilipinas pinahaji sa pagpaziga sa mga intensity leaks ug pajimo og mga delikadong maniobra. Apan, wa may bawi sa mga insek, ang mga tripulante sa Philippine Coast Guard dili daling maadlok. Samtang nagpadayon ang pagpangazi sa Kinese Bessel, USA sa mga tripulante sa Pilipinas ang mikaman sa barko sa China og nagpagawas og baon nga likidon nga milukop sa engine. Ang mga tripulante gaintsik, nawadan sa pagbantay ug nabugatan sa bao, nawadan sa tanan nga kalinaw. Nangapandol sila, nagubo ug nagbuga, ug sa USA kagutlo sa Kalizang. Aksidenteng natrigya ang ilang water cannon. Ang kusog nga water jet kusog nga mibuto, nga nagsabuag sa mga tripulante sa China sa ilang kaugalinggong tubig nga nabulit sa iyi. Ang sitwasyon na imong kagubot samtang ang mga Kinese nga mga marinero nang gaulog ug nang gaulog, ang ilang nga uniforme na umod sa ilang kaugalinggon nga dili guston nga sagol. Samtang, ang mga tripulante sa Philippine Coast Guard nalinggaw nga nagtanaw. Samtang ang barko sa China nagdali sa pagatras, ang mga tripulante niini naglibog nga naningkamot sa paglimpyo sa ilang kaugalinggon. Ang balita sa insidente dalin nga mikailap, nga naimong biral nga pagbati sa social media. Ang mga tripulante sa Philippine Coast Guard jidayeg isip nga bayani. Tunggot sa ilang paspas nga pangunauna ug dili matarog nga determinasyon. Ang gobyerno sa China, sa laing bahin, nagpagawas og igpit nga payag. Nga nagkondena sa Philippine Coast Guard tungod sa unprofesional ug provokatibe nga pamatasan. Bisan pa, ang paayag na pakya sa pagtago sa katawanan ug kaulaon nga gipainabo sa insidente. Sa katapusan, ang pagsulay sa Chinese Coast Guard sa pagbuli sa Philippine Coast Guard mibalik.